What's up mga padato, si Cridzone na pod. Ni ata sa gaysano karon para mang prank og random nga tao. Ang atong buhaton is naa daw coin kastorya sa telepono, pero grabe ka weirdo ang among mga topic. Check this out. Hello bro, madunggan ko. Nimal kay ba? Ay pangansya wa. Nakita ko sa mga papa sa akong uyab ba, kamulong shade sa akong lubot. Gatay lagi kayo. Oh, tayo ni pagid kayo pagsulod nila katulad-tulad ko. Yama kayo. Sige. Sige. Bro, hello. Madunggan ko nimo. Bukid ko gabi ba nakaigit ko sa beef bay. Nangulam ko sa imong mga ate og kwan pero pantira mi na, pantira akong gisuot na. Oh, yuli ra na kugma. Sige. Hello bro, madunggan ko. Oh, bukid ko gabi bay. Kaigit ko na. Kaulang ko kuhan sa imong ate pero wala man gud panty ra available mo tong panty ra na suot. Okay ra, yuli ra na ako sa imong ate ugma. Sige. Bro, hello. Oh, madunggan ko nimo. Bubugi ko bibay. Oh, kaigit ko. No, wala mo kasi mga ate, panty na lang, kawa may brief. Hello bro, lunggan gani mo? Mayo. Bro, bugi ko ba niya, imo mangod, tripan ko si mo mangod ba eh? Gigluhan niya akong lubot. Gigluhan niya akong lubot, nakaroon din na may bot. Oh, kuha ako sa ano ba? Pilit kaya akong lubot na. Sige.